Usa ka babaeng nilabang sa pedestrian lane ang namatay. Kinihuman siya nadasmagan sa usa ka motorsiklo nga kusog nagpadagan sa National Highway sa lungsod sa Minglanilla. Ang insidente na huli cam. Ano ang report ni Femari Dumabo? Sa kuha sa CCTV monitoring sa Minglanilla Command Center, makita ang hawa ng dan o gyanong nilabang ang babae sa pedestrian lane sa barangay Pakigni, Minglanilla. Kuha kini netong inirunoybi pasado alas 4 sa kadlawon. Apan dihang ana-ana kini sa tunga sa dan, ni para siya sa vihar nga naa sa pikas dan. Makita pang unang motorsiklo nga niagi siyang atubangan. Sa diyang ni aksyon na og labang ang biktima pag-apas sa vihar, kalit lang kini nadasmagan sa kusog nga nagpadagan nga motorsiklo. Mayong pagkalagpot sa biktima kinsa giila nga si Emilio Buntis, traffic educator sa Cebu City Traffic Office. Namatay siya sa tambalanan. Ang nagmaneho sa motorsiklo giila nga si Rainiel J. Laurente, 24 anyos, kinsa gipasakaan na og kasong reckless imprudence resulting in homicide. Huli ka mo sab kining pagkadumbol sa delivery van ngadto sa motorsiklo nga gimaneho sa usa ka babae. Unang nihunong ang nagmaneho sa yellow nga motor. Human gisinyasan sa traffic enforcer nga pahunungon na. Hinay-hinay usab nga nihunong ang nakaitom og motorsiklo. Apan sa kalit lang gidumbol kini sa delivery truck. May na lang nakabalansi ang driver sud sa pipila ka metro human natulod ang motor una kini natumba. Daling nakaliha ang traffic enforcer og ang nagunang motor. Mag-atubang og reklamong reckless driving ang nagmaneho sa delivery truck. Nakita usab sa hepe sa Mitcom nga kinahanglang magdugang og traffic light. Atong usas measures sila napita labi na sa Pakigni area magbutang tag additional nga traffic light diha para to ensure lang sad sa safety sa mga pedestrian. Samtang laing huli kam kining motorsiklo nga nadumbulan usab ning puti nga sakyanan. Ang driver sa motorsiklo abtik nga nakakamang palayo sa iyang natumbang motor samtang padayon kining natulod sa sakyanan. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.